Prayer is not the last option. It is the only option. Dunay batasan nato pare atong miduol nako kay ang iyahang masakiton gidala na kuno niya dito sa ospital, dako na kay sila gasto, gigawas na lang wala mauli. Maong gidala nila albularyo, pagbinisaya, mananambal, wala gihapon mauli. Mao nga may ari sila nako, Pader, iampo ang among masakiton. Kaya nagkadiin-diin nami, wala yun siya maayo. So para niya, ang prayer, last option. Wala naman milaing mahimo, iampo na lang may Pader. Sayop! Sayop. So din sa Ebanghelyo, itudluan kita nga ang pag-ampo kanunay, kabahin, murag sama sa imong paginhawa. Prayer is like breathing life to our souls. Mao ni ang ipaklaro ni Kristo. Nga niya dinhi ang byuda, nagsigi siya sangpit sa dautan na huwis. Munang kamo diri sa sindangan, panggaan ninyo ang mga byuda. Ayaw ninyo daog-dauga. Kay labanan ni sila sa Ginoo, ang byuda. Sige niya siya gi-example diri sa Ebanghelyo, mulaban ang Ginoo sa byuda. Kay wa man koy lain silang kapaingnan. Naman si mulaban nila, sila'y bana. So ang Ginoo na lang. Kawa sa itong byuda nga nasa uyab-uyab. No? Ay mutaban. Pero, diri byuda, si sangpit. Ang iya pag yung sangpit, dautan huwis. So doon na siya kaso. Ya, klaro mo dyan kayo siya dag-anan. Kay dautan ko itong huwis. Susubornohan ra to, na, pildi na siya kaso. So ang iyang gihimo, gasigiro siya balik-balik. Hangyo dito sa huwis. Maong gihasulan ang huwis, ako na lang ning paboran sa desisyon ako. Nag-give up ang huwis kay samog kay ang byuda. Unsa may mensahe buti pasabot ni Kristo? Matud pa niya diri, dili mawadan og paglaom, dili mohunong sa pag-ampo. Mao iyang sulti. Pero human niya hatag aning example sa byuda, iyang gitungagan. Paminawa ninyo ang giingon sa huwis. Dili ba, matud pa niya diri, dili ba nga ang Dios mudapig, sultihan ko kamo, nga maghukom siya dapig kanila. Ingon siya, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawan nga nagpakitabang kaniya adlaw o gabi? So walay hunong nga pag-ampo. Mapadayonon, malahutayon nga pag-ampo adlaw gabi. Ingon siya nga, dili ba ang Dios mudapig sa iyang katawan nga nagsangpit niya adlaw o gabi? Ang pag-ampo di ay mao ang pagdeklarar sa atong kaugalingon kung kinsa o unsa kita. Ngano mag-ampo man ko? Alang-alang, apil man ko sa katawhan sa Dios. I belong to God. This is my declaration of my connection to God. I am part of God's people. O ang timailan nga apiltan ni katawhan sa Dios, mag-ampo. Adlaw o gabi. Sa ato pa, ang pag-ampo di ay mao ang pag-angkon sa atong kaugalingon na imuha ko Ginoo, apil ko sa imong katawhan, apil ko sa imong banay. Kaya ingon din rin Ginoo, dili ba ang Ginoo mudapig o dili magdugay pagtabang sa iyang katawhan? Ang pag-ampo di ay makanunayong pag-ampo, maghimo kanato nga mahiusa sa Dios. Ug diha sa pagkahiusa sa Dios, siya na mo'y maantigo nato. We entrust ourselves in prayer to God's care.
and protection. So ang gipunto ni Jesus diri sa byuda, ayaw pag-ampo nga mangayo lang ka. Kaya nga naman, bisan ang daotang mga tao makahatag anak. Dako lang insulto sa Ginoo. Kay bisan ang daotang huwis nihatag sa byuda kay samo kaayo. Sig pangayo. Ako bitaw ning gisulayan, experiment ko ba? Doon na may nangayog tabang nako dito sa akong laing parokya ba? Nangay siya tabang nako kay wala ko sila makaon, wala na siya bugas. Kung ano siya yung pagtuon ako, nagbasakan ko. Nung diri mo ka mangitag bugas nako, di man po ko galingan. Puko na maligyag bugas. Aris pare mangitag bugas. So akong gitistingan. So, sige paghulat, iko nga, nag-ampo ra ka sa Ginoo. Sawa pa ka mo ari nako. Siya nag-ampo ko, Father, then ikaw magay mo flash sa akong unahuna, ang akong anhion. Ingko panuway kang dako. Paghulat diha, nag-ampo ka sa Ginoo, ha? So nagdala ko, paggawas na ko, gidalaan ako siya usa ka sako. Nawalay sulod. Sako ra. Ikaw kung nagtuod yung ka, nag-ampo ka sa Ginoo, di yung kanya pasagdan. Sige. Suroy diri sa palibot ani mga balay nga naas kumbento. Hala pangay bugas dito. Ingna nga ako'y kasugo. So ulawa po anak pa doon. Wagay ka maulaw mo arin ako. Nakasuroy. So wagit siya nahimo. Kaya di man ako siya tagaan. So nisuroy siya mga igsuon. Nibalik siya dakok. Iksingot. Siya padir. O ano nga resulta? Asa na magsako? Siya padir. Napuno ang sako padir. Di na nako badaog. Dayon, mangayo ko ni mong pamiliti. Animal. Akong ipangutan na itong pagtambong na ako prayer meeting dyan sa PIC, kaya mutambong man ko dito prayer meeting. Kung nga, may kinihatag mo atong kung dito mangayo. Suskulit kay Pader, di mo undang. Di mo lakaw kung di tagaan. Kung nindot na ito himuon akong finance council member, kay maayo kay mangayo ba, di mo undang. Finance council, kining-kinaiyaha mo ni bansaya ninyo. Unang ako mga igsoon, kinibang dili gyud undang. Kaya naman, kabalo man ka nga naay ginuugot. Ang imo lang, ningkamot ka. Munang ako bitaw karon, kuan biya ni, nabi ako'y kining pag-ampo day mga igsoon. Kanibang imog yung tuuhan, no? Imong lauman, nga apil ko sa katawhan sa Dios. Mulaban man gyud siya sa iyang katawhan. Mao man ang pag-ampo ba? Pag-affirm na ako apil sa katawhan sa Dios. Sakop ko sa Ginoo, iyaha kong tao, iyaha kong alagad. Ang imposible mahimong posible sa tao nga maampuon. Pero na ko karon, di ba, namaligya man ko slots, di ba, namaligya ko og 4,000 slots nga tag 500. Ang nahalin yun ato, 3,500 ra. Ang sobra akong hapak sa mga metro chapels o blocks, tag 10,000 sila, palitan ninyo gurot ng slots kay maghimo kong bago. Kaya nanapunta natin panginahanglan. So karon naghimo tag bagong kuan, faith and service slots. Kato ganing 4,000, naglisod taghalin sulod sa hapit duha ka tuig. Ya karon kining 40,000 slots. 40,000 slots kinanglan atong halinon taman December. Imposible no? 40,000 ko ni, naglisod ka itong 4,000. Pero kini noon, tag 100 na lang. Para makuha na to atong 4 million mahuman atong kumbinto. O magamit pa na itong sobra kung naa sa lain na po nga proyekto. 40,000. Sa inyong hahuna, mahalin ka ni, taman December 31? Ha? Katong nitubag, palit mo ron na i-table diya sa slots. Mahalin kung kitang tanan, mag-ampo. Kaya unsam day mahitabo sa pag-ampo. Mulig-on man ang imong pagtuo. Nga ako, atimanon sa Ginoo. So kung lig-on imong pagtuo nga atimanon ka sa Ginoo, unsa may imong buhaton? Andam ka, di ka magsigig panghawi, di ka magsigig dinalo. Andam ka mubuhi kung unsay kinahanglang buhian. Nya karon unsa may inyong kinahanglang buhian, labi na mong naa diri karon tanan.
Pila man mo kabuok, mga pila man ni kahang manimba dire, abot ka ni 1,000. So ang ato karong halin sa slots sa duha ka semana, 897 slots, 89,700. Duha na ka semana, 897 raman. Nya karon kung kamong tanan dire nga naa dire, mga libo ni mo palit mo bisag tagurha lang kay slots. Karong Domingo di na natay 2,000 nahalin. So, pero walay klaro ng inyong pag-ampo diha. Magsige gid gyapon kag paniguro kay sa paniguro ka ani kay wala wa jud kay salig sa Ginoo ba. Nga basig iya kang pasagdan, madi yun ni ang posible mahimong imposible sa tao nga way pag-ampo. Ambot ka ni mga kaabag tigpalit ba nig mga slots? Kini mga lectors, no? Kini mga nag-operate dire, nagduyo choir, tigpalit ra mo slots. Kaya ako tigpalit man ko. Sabi, ang atong mga servants diri 200 guni sila inig servants ko andiha ongoing formation napay atong pastoral finance council. So kining tanan kung mamalit ning slots 200 din ana tay 400 slots. Anong 897 ra man Ya tag 100. Ya kada semana 2,000 abot. So 1,000 sa upat ka semana pila naman na 2,000 sa upat ka semana 8,000 sa usa ka bulan 8,000 dayon tulo ka bulan raman 8,000 times 3 pila man na ha accountant pila 30 24 nya 40,000 slots man dili day pwede nga duha ra ka slot yung paliton kada Domingo kinahanglan 5 para mabot 40,000 na? Nya musugot mo ana. Mao ni ang buti pasabot sa ebanghelyo nga kining prayer dili nato usbon ang unahuna sa Ginoo. Persistence in prayer or prayerful perseverance is not about changing the mind of God. It is about changing our hearts. Kana bang mausob ang atong mga panglantaw sa kinabuhi? Na kung nagsigit tag paniguro, ang atong kasiguruhan ato nang isandig sa Ginoo. Kagahapon nadugay-dugay may meeting sa Kaabag ay nagisgot may aning albularyo diha sa ato silingan. Kay daghan ako no kay taga-sindangan nga nangadto dito. O diha nakakita ko sa post si Father Darwin nga namadlong siya na giaway siya sa mga Katolikong dagko. Nagkut-kut pag Biblia kay kini ko nung mananambal dire asa na dapit diha kuan kuno ni naa sa Biblia ni kay naa kuno dito inaingon nga gamit sa ngalan ni Kristo nga nanambal niya mingon kuno si Kristo nga ayaw kay nigamit siya sa kungalan dapig siya nako bataka ra mo marasa mo eksperto Biblia dili man to magipasabot ni Kristo kun ang iyang pamaagi sama sa pamaagi ni Kristo aw kana pwede siguro pero dili man pamaagi man na sa kangit-ngit nga makadaot sa imong kalag. Nya Katolikong dako nangaway og pari, nang bas og pari kay gibadlong sila nga ayaw mo pag-adto diha kay mamiligro ang inyong kalag. Kabalo ba mo unsa kadakong damage kung inyo nang himuon? Kay pero ngano man nganong mahimo man kaana tungod sa imong pagpaniguro sa imong kaugalingon na ako'y sakit, wa ko'y kapa-ospital, may nalag maayo ko dito sa mananambal, nya wa ka kabalo kinsa iyang isaligan. Kay di man na pamaagis Ginoo. Kay aron lang yun maayo ka, niya kabalo ka unsay mahitabo ana. Imong gikonsagrar ang imong tibuok pamilya 4 generations ngadto sa kaaway sa Dios. Wa ka mabuang ana. Kay ang imo lang yun maulian ko. Ako. Maulian lagi ka. Kay ngano man ang gatambal nimo moro pay gadalag sakit. Kay kinsa mo day magdalag sakit nato? Ang sala, unya kinsa may hinungdan sa sala? Tigtintal nato ang yawa. Oh. Unya masuko dayog badlongon, mangaway pagpari. May man si Father kay naamon siya ika-pa-ospital. Kami bantay lang mo pang nung siga na inyong mata dito, nagkuan na mo diha, maglakaw-lakaw na mo diha, maghubo na inyong mga anak, mo diha, yawaan pa diha, hilam diha, gusto mo may gusto. Ikaw may nangita, anak,
Kay kanang yawa, wa man kunay power musulod nato kay sa atong bunya gilimpyuhan na tatanan sa kumpirma gisilyuhan, protected ta, gipildi na ni Kristo. Pero tungod sa imong pagkakuwang o pag-ampo, kay mag-ampo ra kag last option na. So mao na ang yawa na anay gahom diha nimo sa iyong balay kay ikaw may nangimbitar nya dungagan pag yun nimo padugo, halad-halad, inig pa-blessing diri sa kyanan na anay dugo, naunahan naman ko blessing sa yawa. Mao na. So patuo magbadlong mo sa pari kay nagtuon mi ana mo na hinungdan nga naamoy pari para tudluan tang Katoliko unsay dili maayo labi na ning mga butanga kay mao ni among expertise kanano mga engineering diha mga project inyo hana pero basta gani spiritual matters pabinaw gid mo sa pari kay mamiligro gyud ang inyong kalag dili kay mas mulaban na noon mo ato mga mananambal. So, muna mga igsuon, ang pag-ampo di ay, no, gawas atong akong gikampanya nga slots. Ang pag-ampo di ay, pagpahinomdom nato, kinsa kita, ug unsa kita, agipakamatyan kita sa Dios. We are important in the eyes of God. Kung nagpakamatay siya nato, iyak hatang pasagdan. Kung giklaro nato nga kita, naa niya, nahiusan niya, diha sa tumakanunayon nga pag-ampo. Isip panapos mga igsoon, taas-taas naman kinisaw na pagbasa, nindot kay nigmeaning kay si Moises, prayer man Kung ikuan ko na iyang baston, itaas, mudaog sa gubat si Joshua. Nya kining gubata mga igsoon, dagko ni ilang kontra, tagaas na tao. Nya mas daghan, then mas advance o ginagiban. So wa gyud sila dag-anan. Pero kung iisa kuno ni Moises ang iyang sungkot, mudaog si Josue. Pero mubos, mapildi. Mao ni prayer. Ang pag-ampo, makatabang nato sa tong spiritual battle, everyday batok sa yawa. Mudaog yun ta, basta magsigit ang ampo. Kay gidaog naman ni Kristo. Mo nga pag-ampo, pagpabili ni Kristo, mudaog ta. Niya karon kay na, bilaylayan naman si Moises, laylay naman. So gitabangan siya ni Aaron na pari. Tabangan siya, ipalingkod siya din, itabangan nilang isa ang iyang buktod, community prayer. Munang importante gid ang pagsimba, congratulations sa inyo. Dili pwede mo yung ka nga, unsa man din ang Ginoo sa simbahan, lahi na ang Ginoo diri sa akong altar, diri sa akong kasilyas, di na ko musimba, diri ra ko magampo. Paghilom diha, mas powerful ang community prayer nga nagkahiusa ta diri. Dako ni siya ikatabang sa atong kinabuhi o sa atong katilingban. Kaya nga naman, because prayer makes us one. Prayer unites us and transforms us into a community of believers, into God's people. Amen.